DJ Archie is back. Please subscribe. Nasakpan ti kagabi dito sa among balay. Tungod kay saba kaayo ang binuhi namong anay. Naghinay-hinay pa kaugkuhit sa mga hinay-hay. Nasubraan nakas kamanyak, mga panti obra imong ipangawat. Daghana ang nagalagot nimo, manyak ang dako sige kag pamuso. Walay laing gyud imong mabuhat, panti sa silingan imong gipangawat. Naginuton para bagyod nimo, gisiun nga panti bisan pa og baho. Labaw pas adik imuhang kahay, jakul to the max gyud ang panuway. Pastilan dili gyud kamo undang anang imong bisyo. Bisan og dinugan nga panti tira dahon gyud nimo. Pagkabaga agyud og naong di mawaws mga tawo. Bisag kapila pa nasakpi, gatis ngitagaan rakag ngisi-ngisi. Daghana ang nagalagot nimo, manyak ang dako sige kag pamuso. Walay laing gyud imong mabuhat, panti sa silingan imong gipangawat. Naginuton para bagyod nimo, gisiun nga panti bisan pa og baho. Labaw pas adik imuhang kahay, jakul to the max gyud ang panuway. Nasakpan na puti ka nga ikaw gakinto-kinto. Luyo sa CRs babay ikaw gyud kay namuso. Ni umbaw ka og nang lili sa mga nangaligo. Pastilan nga di malasa, gitos luktok-tukog imong duha ka mata. Daghana ang nagalagot nimo, manyak ang dako sige kag pamuso. Walay laing gyud imong mabuhat, pati sa silingan imong gipangawat. Naginuton para bagyod nimo, gisiun nga panti bisan pa og baho. Labaw pas adik imuhang kahay, jakul to the max gyud ang panuway. Gitambagan ti ka nga dong ka na in town undangi. Imuhang pamuso everyday kay minos-minose. Nitubag pud ka nga sir kini kay sakit na kune. Dili gyud niya mapugngan, sugo na jud kuno sa iyahang bugan. Grabe na ang pagkamanyak nimo, tanang CR imong gipamuso. Walay pilion imong lilion, malulaman og mabatanon. Sakit nimo dili na maayo, nagsiga ng mata sa sigig pamuso. Gikawat pa ang panty nga gihay-hay, buslot to na panty sa akong nanay. Ay, ay. La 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 li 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 lo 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 lo. La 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 li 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 lo lo lo. La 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 li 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 lo lo. La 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 li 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 lo lo. Yaman! DJ Archie Vlog is back! Please subscribe! Please subscribe also to my YouTube channel, second YouTube channel, Tis Pulcra Alivio. Thank you!